Bro, kani bang giingon sa laing relihiyon, laing tinuohan, nga ang mga pari dili kuno alagad sa Dios, kay ang nagpapatay ni Kristo pangulong pari man kuno, ug ang mga Romano Katoliko mao gyud kuno ang nagpatay ni Kristo. Unsay imong ikatubag ani, bro? So mao ni ang atong hatagan og katin-awan karon, mga igsoon. Kay usa ni sa pamaagi sa mga piki nga pundok aron makapangilad sa mga inosenteng Katoliko. Bisan tuod og kadaghanan ni gitubag o kadaghanan ni gipasabot sa mga CFD, sige lang gihapon ni nilang gigamit nga pamaagi haron sila makapangilad sa inosenteng membro sa Katoliko. Musugot man sila sa dili, ang mga pari nga Katoliko mao gyud ang tinuod nga alagad sa Dios. Dili nang mga pastor sa relihiyon nga nisulpot lang sa ulahing kapanahunan. Dili na mga pastor sa mga laing tinuohan. Ang nagpapatay ni Ginoong Hesus mao ang pangulong pari sa Hudyo nga si Caifás. Juan kapitulo 18 bersikulo 12 ngadto 14. Dili pari sa mga Kristiyano Katoliko. Kanang ilang giingon nga mga Romano Katoliko ang nagpatay ni Kristo, bakak na. Kay ang tinuod, Hudyo ang nagpatay ni Ginoong Hesus. Klaro kayo na nga mabasa diha sa unang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 15 sa ang pulong sa Dios nga Biblia. Nga giingon ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto, ug sila sab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Mao ginay klaro nga mabasa nato diha sa teksto. Ug mao ni timan-e nga si Ginoong Hesus nga gipapatay sa pangulong pari sa mga Hudyo, pangulong pari usab sa mga Kristiyanos. Hebreo kapitulo 3 bersikulo 1. Busa walay labot ang mga pari sa Kristiyano Katoliko sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Pagbutang-butang o pagpangdaot lang na sa mga piki nga pundok sa relihiyon. Si Ginoong Hesus pangulong pari. Busa duna siya sakop nga mga pari nga mga alagad sa Dios. Unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nga giingon, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod, gipili kamo sa Dios aron maiya ug magmantala sa mga kahibulungang buhat sa Dios nga gitawag nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto siyang katingalahang kahayag. Ug sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10, gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Ang mga pari mao'y maghari sa kalibutan. Tungod kay ang mga Kristiyanos lukop sa kalibutan, nga kung sa kinatsila pa Katoliko. Busa pari gyud sa Katoliko ang tinuod nga alagad sa Dios, dili ng pastor sa mga piki nga pundok. God bless, nga igsoon.